Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Magtuon ta karon unsaon pagsulat ang mga litra, gagmay ug dagko. Pagkuha mo sa inyong lapis ug papel. Magsundog mo ni Teacher Dare ha. Sige. Mga bata, magtuon ta karon unsaon pagsulat sa dako o gamay nga litrang W. Ing-anion pagsulat ang dako nga litrang W. Tan-awan ninyo ha. Isa pa, tanawan ninyo unsaon pagsulat ang dako nga litrang W. Okay ka mo na lang, be. Isulat ang dako nga litrang W. Karon, ingani pagsulat ang gamay nga litrang W. Isa pa, tanawa ninyo. Sunod ka mo na lang, be. Isulat ang gamay nga litrang W. Very good mga bata. Moto siya ang dako o gamay nga litrang W nga iyang tingog. Wo, wo. Magtuon ta karon sa litrang W nga iyang tingog. Wo. Litrang W iyang tingog. Wo. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang W. Wati, whale, watermelon, witch, mga buluhaton, lingini ang hulagway nga ang ngalan nagsugod sa litrang W. Sunod mga bata, ikahon ang mga litra nga naay tingog nga wo.
Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang W. Ipadayon ang pagsulat sa litrang W sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!